Gustog baho-baho ang akong ex-boyfriend. Itago na lang ko sa pangalang Lorna. Goal kaayo ko karon ni DJ Sam kay gibulagan ko sa akong uyab nga si Jimboy. 9 months na mi ni Jimboy ug open na mi sa ana-ana. Ganahan kaayo si Jimboy mo kit-kit sa akong simod sa iring DJ Sam. Kanang wa gyud limpyo-limpyo. Kanang bao-bao pagbulad. Mura pag naiuna sa ginamos. Gani, gusto niya kanang naadyo'y amoy gidaw. Gusto niya, dili manghugas kay original nga baho gyud ang iyang gusto. Mura siya og janitor fish, DJ Sam. Siya ang naga-general cleaning sa ako ang private part kumbaga during sa amo ang loving-loving. One time, 3 days nga naa siya sa business trip. Og sa pag-uli niya, timing nga bag-o kong ligo. Humot, og presko kaayo ko ni adtong tungura DJ Sam. Pero kabalo ka, imbis nga malipay, iyahan naman noon kong gibulagan. Nasuko siya nako kay ako adong gihugasan. Na dapat daw, pasagdan ra nako nga manimaho kini kay maugi daw ang iyahang giganahan o giapas nako.